Kung dili ka ganahan sa imong kinabuhi karon, ayaw pangutana sa swerte. Pangutana sa imong decisions. Ka-journey, kasagaran nato maingon wala ko'y swerte. Lisod gyud ang kinabuhi. Pero ang tinuod dili na swerte. Resulta na sa imong mga decisions kada adlaw. Simple ra kayo. Nag-scroll ka or nag-learn ka. Naggasto ka or nag-invest ka. Niundang ka or nagpadayon ka. Gamay nga desisyon karon, dako nga epekto ugma. Sa negosyo ug sa kinabuhi, saktong decisions mo saktong resulta. Sayop nga decisions, walay progress. Walay shortcut ka journey. God will always guide you, pero dili niya buhaton ang decision para nimo. Gihatag niya ang wisdom, ikaw ang mulihok. Pray for guidance, pero act with courage. Ang imong future dili mystery. Reflection ra na sa imong decisions karon. Kung ready na ka mag-usab og direction sa imong life, comment decision. O i-share ni para makatabang pod sa imong mga ka-journey friends. Push yourself.